Time. Go. Nakoy pangutana. Oh. Sa pagutana. Nakoy pangutana. Sa pagutana. Anong daga ang may dalawang tiil? Daga ang may dalawang tiil. Damn! Ikaw. Oh my God! Wow! Ikaw. Anong daga ang may dalawang tiil? Paa, ikaw ta. Paa. Dalawang paa. Tama. Si Mickey Mouse. Wow, sakto, Mickey Mouse. Tara, dapat kayo usa. Dapat kayo usa. Mamugap to mag... Yo, what's up? Anong dak ang may dalawang paa? Saydak. Ronaldo. Duck noodle. Ikaw, bobo, putang ina mo ka! Duck noodle. Duck no McDonald ni. Saydak. Basta si katong duck gitu ka. Looney Tunes. Looney Tunes. Donald Duck daw. Donald Duck. Sayo. Na. Ariyo. Tanan. Grabe to kabuk tiil na tanan. No. Grabe kabuk tiil. Yo. Guys, welcome to my vlog. And today, ami karon sa Lapu-Lapu, which is the kinatumyan sa Lapu-Lapu, which is the Marigondon. Ami karon aron mag-food trip ug siyempre mga ligo sa dagat. So among buhaton karon is nagluto pa mi kanon o nang ihaw mig isda. Ang sakit yung challenge ko. So Challenge sa mo. So, ang challenge sa mo dai kay mag primitive meron. Primitive daw kay hugaw-hugawan amo ang lawas para malingaw sa mo ba. guys, shout out ko ni Boy, ang kaning musukol ni Boy Tapang ug ni Boy Kiko Matos. Diyan na siya. Mo na siya gitawag nga Boy Mamoy Boy. Busy ka lang. Boy Tapang, busy ka lang. So, di hapon may karon sa akong amigo nga si Boy Negro. Boy gigutom na. Mapay kanon, mapay kuan, mapay pamahaw. Hapon pa kaway kaon guys. So, di hapon karon ang pinaka-head sa mga kupan vlog, ang pinaka-tiguang kasi Boy May tao na. Noy Kanor. Si Ryan. Si Mang Kanor. So, shout out dahil sa kupan. Gwapo lagi gyapon sila. Kita ang anak. Ano sa mga kamugwapo migo? Oh, sara na kay klan sa mga. Wow, pati naglupuan. O